ako guys kay yung mara og ginamakon. Tapos ako ako. Guys, ito. Ah. Tapos na. So yan na guys, oh. Diba? So nalinis na ang bubong. Pati doon sa likod guys, di na lang na ako mabalik dito. Limpyo na lang ang dito sa likod. Ayan. Ayan na guys, tapos na. Limpyo na ang bubong.
Ngunit nakadaog kuan basa sa mong kwarto. Ayan. Tapos dire ilang ati Cecil. Okay na guys, limpyo na pod. Ayan. Limpyo na. Tungod ni mga saging, mga saging, yung kahoy sa dimas. Tapos sabana. Muna nakahatag og sagbot dire sa among bubong. Una nga amulo luyot ang tubig, amuloy ang tubig. Unang mo tagas dito sa ilawom.